Shakti, agugasan mama. Ayun nati tao nga, gugugas. Makabanlog, di ka na yung nga kasistoy. Kat nagagat ka mo. Gayam. Nyakitin niya. Kayam deta. Gugas ka. Nakabanlaw. Namin ti kasi nga malason. Nakaduantan ng nanyaw. Kasla kayo mga nga dyan mo. Nay, kita nyo. Nagatuti panganan nyo, nay. Malaw kong dito. La, kayam deta. Nyakit din niya. Nakadumot, eh. Tingnan ko. Kanayin nga tao ti ugas. La, nyakit din. Kahit mo dito. Kahit mo. Ila, nawak gamin natin ni mama. Nasa tayo nawak. Lalam ka raw doon. Tandan mo. Libulsa mo. Buri ka mama. Basta gagagat ka. Nagkadupa lang nga. Sasaong mo nga. Lalam mo. 20. Kurang ata 20 mama. Sa nga gasot. Ma. Agpili ka may lang mo. At least katan ni oh. Ay sige, naigatan ko ma. Napay tipain na mo mama. Kaya mo pa'y kordero. La, sige. Lain na mo karotam niya. Sige ma. Ikanak ika. Sa nga gasot. Garot ah. Ma. La, gawang karot. Tigit na ako. Paskasan. Hinaw ka nga rod. Dito lang, kaya mo korta ti katapat mo. 20 pesos. Ano sa mga. La, gagat ka nga rod. Gagat ka magayam doon. Takortan ka.